Good morning! Magmatatag sa'yo kay manigway and then magbahog sa baboy. As usual, ganun din ang mga buluhaton diri sa tayag. Anong nangyari? Ha? Bakit ang ingay-ingay mo kagabi, Brownie, ha? Ayan si Brownie. Mag-inom sa ako sa ininit tubig ay ako manigway sa baka. Mayroon pang tubig. Saksak natin ito, guys. Agoy, si Mingming. Early in the morning. Good morning sa inyong lahat dyan. Unyan ako magkuan, lungag, pag kuan, uli na ako gikan pag panigway sa baka. Kay mamahog pa man dayon ka sa baboy. Kinahanglan ko mulungag jud kay ang mga dog. Paano na lang ang mga dog? Eto mga day, ilak natin ito kasi si Mingming papasok sila dyan sa kwarto. Nagbukal na ang atong ininit, mag-inom tag ininit, maligamgam na tubig, early in the morning. Manigway na ta sa baka, ato ning gamiton ang butas kay wala na sa ni siya gamit-gamit. Manigway tao na sa baka. Magtugbong kog sayo karon maligo tag dagat kay nagsabot mi ni Sherwin kagapon nga magkaligo mi sa dagat basin pod sad muuban ang uncle ni Sherwin si Yuyo Tamboy nya naisaging kagapon nga napalit amo na lang tong lungagon dayon pag naay tamban palit na lang siguro mi og tamban kilawon or sugbahon. Che! Naplastar na ang baka, uli na takay, mamagpasad ta sa baboy. Naay lubi buang, ako ning dalhon. Kaya ako ni siyang himuon sa lampaso. Kago ra ba o? Himuon ako ni siya sa lampaso. Kinsay nakarilit diya sa lubi na buang. Himuon sa lampaso para sinaw ang salog. Ago di ay dili sinaw siguro tong ako kay ang akong ginusnos human akong butang sa wax kay panapton man gaming. Ing si dayday kinahanglan kuno lampaso jud para sinaw kaayo. Sapa kini si Brownie. Ato ning ilak dani. Ang mga piso nagsunod-sunod po sa sila oh.
Nakagawa na ta sa lampaso. Hulato nato ang nilungag nga maluto kay para mabahugan ang iro ay dayon ko mo lakaw paingon sa ubos. Naay sardinas, kanina lang ang akong ipasudan sa mga dugkay. Wa na may isda. Dili siya tamban. A few moments later. Paalis na tayo. Punta na tayo doon sa payag. Naghintay siguro Sherwin doon. Kay sabot man mi nga mga ligo. Diyan ka brownie. Ay pag-uban. Pag-uban ha.
Tayo na. Ngayon ako guys sa Balingwan. Tapos ako motor, ako rang gibilin dadto. Nya diretso na din ta sa Esperanza, mag-try ka brata. Lugar lang. Agoy, hubog ni gabi dili. Gilong aga ni masagi. Agoy Ginoo kulong aga na kay adto na tas dagat. Gina ama siyo tamboy aguban siyo. Sige kay ag-charge ako kay edit ko di. Gina kay lungaga ang saging. Maglungag mi sa saging kay mga ligo mi kay na may saging kagahapon nga napalit. Nya abi na kog na ay katapad si Sherwin dali. Dera ang saging nga among na palit kagahapon. Para. Sige na babe. Abi na kog gilungag na nimo ingon bi ako nga lungaga. Mag-edit sa din ko sa video, ako sa dining i-charge ang akong cellphone. Kilo. Tinda? Sige 2 ka kilo. Ha? Palit mi sa tamban kay na ay nag suroy sa tamban. Ay isa ra ka kilo babe, isa ra ka kilo tunga. Oh. Okay. Dagan na kinaan. Nya. Ang nilungag ni Sherwin wala pa na luto. Kaon-kaon ko sa kuan ang Skyflix kay service ko kay upaman ko na mahaw. $80 kilo? Labas pa? Labas? Labas? Dago kayo? Isa lang ito nga ha. Palit ni sa tamban. Dami ito siya subahon kay tambok. Nya. Pwede sad kilawon. Ben. Wala kay urot ni Sherwin pagbuan. Hapit na. Gamay na lang kuwang. Ang sukli pa sa kuan. Panakot. Ano naman akilaw? Akilaw tada ni? Ha? Naluto na ang among saging, tapos di-prepare na po ni Sherwin ang kinilaw. And then ang kani dito ra ni subahon sa dagat. Na siya tambay? Ato Basi mo uban siyo tamboy karon. Ha? Ito ano to? Dito na ta, ako ray dala. Di asa man palit sa kuan. Dana. Audi, ikaw dala dana. Ato na mi guys sa dagat. Si Sherwin na magdala kay magpalit kuno ko sa cook. Daw sa kapakit. Nya aman siyo aguban siyo dili. Aman. Asa man ta agi di ay? Dito na ta kaligo. Nya aman tagpalit. Dani na dihon. Adani ra. Sige. Palit ko sa kuan, pakit tapos coke. Litro dayon. Coke? Nagpalit ko sa pakit kay paborito ni Sherwin ug sa iyang angkol. Okay na. Ibalik ra nako ang kuan ha, botelya ha. Adto na ta.
Ato na ta. Nag-usap pa magkadiha. Agoy. Hala, wala din tabon-tabon ng kuan. Agoy, ginoo ko walay tabon-tabon. Daot na to ang lasahan. Na walay sili na. Nindot kong halang kaayo ang kinilaw. Ama si Yuyo to ada to naghuwat? Saan man ipagdala ka maya po ni? Ha? Dani na itungtong ho. Wala ikubag di ay. Dara ikubag. Ito na. Oh. Sulod. Saan ni aka? Iyo. Sarah. Cara. Dara oh. Kanira. Plato. Ay lagi. Switch naman. Plato ra isa. Narabay kuan kanon kasi magplato si Yuyo. Ah, diyan ko. Na. Kuan dito. Hindi mo siguro. Bigyan na. Kani ako dala, ikaw dala ko. Dala oh. Sige. Tara na. Punta na tayo sa dagat, Lagi mag-stay. sa babaw. Asa man tagi? Ikaw na. Among giagian si Kuan Yuyo Tamboy. Muuban si Yuyo Tamboy ato sa dagat. Hala, nagdala kag lighter, Sherwin? Okay, oh. Atong mahibawan karon kung nindot ba dadto kay nag-iyon si Yuyo Tamboy nga nindot kuno adto kaliguan. First time namo na banding si Yuyo Tamboy pangaligo sa dagat. Nya kay masulubon pa ni siya kay iyahang darling na si Yaya Nining ni Panaw naman among lingaw-lingawon si Yuyo. 15 years pud sad sila nag-uban dadto live ini Yaya Nining pero wala sila'y anak. Nya karon paingon mi sa dagat. Doon ni siya sa payag namo diri sa Esperanza. Esperanza tapos Panabol. Hala, murag kusog ang bahod. Bubog man. Dili lawom. Dilip daw mo. Plaster kay Dani kay naapagid kuan oh. Cottage. Isa ra pud kabukyo ang kuan Dani. Cottage. Panday yung mabog. Ah. Ikaw? Nagdala ba ka ni siya sa asin? Nagdala ba ka ni siya sa asin? Nay asin dala nimo. Langganong dani maka nagkuan? Ya, nasi itu suan, bebe. Sudah. Amang asin. Nara hinog dana di ay? Sama ni. Hello? Mana siya ang Camiguin Island. Klaro kaayo no. Dani yung tani mo gikuan o. Kaya nanay kuan. Alin dia? Di na magbaga kay
Puro ra lukay imong gikuan. Ha? Laom, babe. Ha? Tugara raw. Ato asa to. Mabaw? Ha? Baba kay ukoy na ni bib. Hala, hala bib. Alisa bib. Hala, hala bib. Ay, si Mario. Mga unat ta. Kilo na siya. 1 kilo. Ini bukit bila ni? 100 na. 120 usahay. Wait, ano?